Padayon ang rehabilitasyon sa mga trabahante sa DPWH sa Mananga River sa Lawaan 2 dinhi sa Dakbayan sa Talisay kini subay sa mandatong pagpalambo sa mga flood mitigation project Lukop Nasod ni Presidente Bongbong Marcos Jr. nga tuyong bibisita sab karong adlaw dinhi sa Sugbo. Gibisita ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Lunes, Hunyo 22, 2026 ang Mananga River sa Dakbayan sa Talisay aron pagsusi sa nagpadayong rehabilitasyon sa mga flood mitigation structure sa mga agianan sa tubig. Maalala ninyo, yung iba sa inyo kasama namin, nandun kami sa taas ng tulay nung in-inspection namin. Ngayon, napakalaking bagay, medyo nalinis na, pero tutuloy pa rin namin. Hanggang doon, hindi pa tapos ito. Atul siyang pagbisita sa Barangay San Isidro, gipaambit sa presidente nga gipaayo ug mas gipalig-on na ang mga flood control structures dinhi human makitaan sa gobyerno ang kadaot nga gibuhat sa Bagyong Tino niadtong milabay tuig 2025. We will still continue to repair and to redesign the flood control here. Lakip sab niini ang pag-instalar og mga drainage system sa mga revement walls aron masiguro nga walay magpundo nga tubig sa ibabaw sa sapa panahon sa kusog nga uwan o makalilisa nga bagyo susama sa Tino. Gipatuman na sab sa mga dapit duol sa sapa ang mga no-build zones nga gila nga delikado kun mosaka ang tubig sa sapa. Sumala ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas, gipanlantawan na karon nila ang pagsugyot ngadto sa DPWH ang pagtukod og mga kalsada o bike lane aron mapugnan ang pagbalik sa mga residente sa delikadong dapit. Mura kong giingon nila. A park is fine, kung unsay plano ni DP, basta nalang tay buhaton diri sila. Para kubaw na sila na murag dili na pupuyan ba. Sa pagbisita sa among team, adunay dakong kabag-uhan ang among namatikdan. Mga kauban, kung inyong namatikdan, dako gyud kaayo ang kausaban dinhi sa Mananga River, ilabi na sa mga atong gitawag nga revetment walls o ang bungbong sa sapa. Kung kaniadto atong naandan is isemento ang sa mga kilid, i-concrete. Apan karon paambit sa DPWH na ang gigamit na nila karon ang gitawag nga gabion wires. Sumala sa Chief Executive of Public Works Secretary Vince Dizon, imbes nga purong semento ang gamiton, gipulihan kini sa mga gabion structures human sa rekomendasyon sa mga eksperto, apil ang Project NOAA sa University of the Philippines. Hindi to new technology. Ito nga very very old technology na to. No, but mas maganda to kaysa sa yung concrete revetments. So Gipasabot ni Dizon nga gawas sa pagka-nature-based solution sa maong estruktura, makatabang usab kini sa pagpahinay sa bulog sa tubig, ilabi na kun adunay kusog nga ulan sa kabukiran. Matud pa niya, usa sa mga hinungdan sa dakong kadaot nga gibilin sa Typhoon Tino sa niaging tuig, mao ang kusog nga bulog ug sugwak sa tubig gikan sa kabukiran padulong sa suba, nga may resulta sa grabeng pagkabanlas ug pagkaguba sa mga estruktura sa daplin sa Mananga River. talagang minadali natin bago talagang bumuhos yung malakas na ulan at bagyo na matapos yung mga nasirang mga flood control structures dito because of Typhoon Tino last year. Nunot ni ini, gipaambit ni PBBM ang planong pagpabarog og 70-meter dam sa ibabaw nga bahin sa Mananga River. Gani, gisaad ni ini nga malakip kini sa budget alang sa 2027. So patuloy lang and we will continue to come, we will continue to build, we will continue to repair and may plano tayo para sa next year para doon na natin haharangin sa taas yung tubig para hindi na natin mapoproblemahin, masyadong problemahin dito sa baba. Apan bisan sa nagpadayon ng mga rehabilitation project sa gobyerno, nagpabilin nga buhi sa hunahuna sa mga residente ang kasakit nga gibilin sa Typhoon Tino. Usa niini si Nanay Lorena Enriquez, residente sa Isla Verde, Barangay San Isidro, Purok 1 sa Dakbayan sa Talisay, nga wala na'y mabuhat kundi ang paghandom na lang siyang bana nga si Alberto Enriquez human kini madala sa kusog nga bulog sa baha sa niaging tuig. Kuan siya kanini ang nangatat sila upat na sila sir. Na-rescue ang uban niya. Siya nagkupot na siya sa among silingan. Masib lang tato siya niya sa kakapoy siya ba ni kupot sa stiil. Sa among silingan nga ingon siya nga, dong buhiin na lang ko dong kay tiguang naman ko, maningkamot kag imo nga mabuhi ka. Kay ako din adyo mada kay piti naman kapuya kay sige man sagigo sa mga kahoy. Dili man perpekto si Alberto, saysay ni Nanay Lorena nga dako siyang parte siyang kinabuhi, ilabi na siya ang iyang permi nga makauban sa pagpanginabuhi ug sa matag adlaw nga bulahaton. Mas maayo jud nga na adyo ba na ikasinabot. Bahala lang tiguang. Magasinabot mo anak nga sa panahon nga mangaon, magkapi, magkuan tanan jud, magbanding, mga tumig senior, magkuha sa mong kulang senior, kuyog mi,
Masuko siyang mabiyaan ako, ano ba? Sa paninguha nga masayran ang kasamtangang kahimtang sa mga residente sa maong dapit, among nasuta nga daghan sa ilang mga Pinoy-anan ang temporaryo paghihapon og mga hinimo lang sa plywood ug ubang recycled o daan nga mga materyales. Samtang ang ubang residente nagpadayon pa sa paghinlo sa ilang mga yuta ug mga balay human sa kadaot nga gibiyaan sa baha sa niaging tuig. Hinuon gipaambit ni Gulyas nga girelocate ng ubang residente sa nagkadayang bahin sa dakbayan sa Talisay. Ang ako ra gyud is we'll take it one problem at a time. That's why we have relocated residents that already affected. Kung unsay plano sa DP, ang ako lang hangyo coordinate with the LGU so we can plan with them. Bisan hinay-hinay na nga nakabangon ang komunidad, nagpabilin ang paglaom sa mga residente nga ang mga paglambo nga gipatuman karon mahimong yawi aron dili na masubli ang kasakit nga gibiyaan sa Typhoon Tino. Kini si Ardy Morales, alang sa My TV, Cebu.